Ano ba? Yes kayo? Diba? Nice? Okay, blue rin ang kuwan bitaw. Oh, blue ang dagat. Silipo na to ilang dagat. Tara! Hi guys! Mga adlaw sa tanan. Sa nangita diha o mga venue para sa ilahang team building Christmas party karong December. Nga ako'y nakita dari sa magsaysay. Sada ka sa luog kay Sugid guys. Sada po yung dagat. Naata dari karon sa Girona Beach sa magsaysay Misamis Oriental. Tara, ato sudlon. Pagsulod mo lang nimo guys, makita na nimo ang pangalan nga Girona Beach and Cottages. O makita din nimo ilang entrance fee. Daytime and nighttime. So nagid day sila po'y nighttime dani. Tara, ato sudlon. Oh, di ba? Luag gid ang iyang pisto. Luag. Kung kan mo team building, sure, lingaw gyud ang inyong mga kauban na rin sa trabaho kay luag-luag. Luag gyud siya oh. Pwede mo magdula-dula dere guys sa mga activities nga kinahanglan og luag nga area. Gyud. O padulong ta karon sa ilang dagat. Ipangutana nato kung pila ilahang presyo sa ilang mga cottages dani. Wow naman. Sa karon sa to ang pagani karon ay Christmas party nga gihimo dani karon na. Ug mao ni ang iyahang dagway sa sulod guys. Ug dani nga side, napod sila ilandong nga area nga sada kay view. Now. Unsay mong masulti sa Girona Beach? Yes kayo? Ano ba? Yes kayo? Diba? Nice? Okay, blue rin ang kuwan bitaw. Oh, blue ang dagat. Silipo na to ilang dagat. Tara! Nara guys, oh, ang landong nga area. Kota na ta pilay abang anak unya. So, paulo na namin dito. Og nara ilang dagat, luag yun. Kanawa. Wow naman. Wow. Wow. Putangan ni mo effects nga white sand, mura na kag nas Boracay. Ang galing. Ang galing. Istingan nato unsa ka bugnaw ilang dagat o init ba? Uy, bugnaw siya guys. Jin, ay pala yung Jin. Nadalar mo ko cellphone. Walang ta. 1, 2, 3. Bugnaw dili. Bugnaw dili. Ay dili, bugnaw magkubag. Diba? Tada kay Q Dario, diba? Laag mo dari sa may mga party nga na dula-dula palibol loke dari guys oh. Ano siya nga venue sadagin sa pang team building sulayin ninyo kung makalag mo susiyasan nyo kung magustuhan ninyo para sa ko sadagin siya nga area o nangutana ta sa nag-iya karon dani no aning ilahang cottage dani aning gagman 300 ang kani dako 500 tapos ano nag function hall nila guys
Wow naman! 10,000. Kada di puno sa dako. Ano yung amo ang iabangan dari sa ubos? 3K sa ibabaw 5K. O katong kubo nga nakita niya dari kanina, 1.5. Wow! Wow! Kada uban yung uyab. Lubog naman tiguran. Now, diba? Nice ah. Sa lugar mo, Dani, yung ganahan mo, sa aning vlog, ano ilan ninyo sa Magsaysay, ang Girona Beach. O nagabaynaan mi dari guys. Pakita lang ako sa inyo kung unsay forma dari mo na gabi. Yan yung forma sa gabi Dani. Wow naman! Wow! Wow! O diba? Log-logid sa tauran po nila og volleyball net. Pwede kayong night swimming dari guys. Pwede kayong night swimming.